May buntag mga igsoon dinhi sa Malaybalay City. Aniya kami karon kami ang mga katapusang mga magsangyaw sa katapusang mga adlaw. Nagsangyaw kami sa pulong ni Jesus Christ. Ug mga igsoon, gihangyo kamo namo nga unta maminaw kamo sa among dala nga mao ang pulong ni Jesus Christ, ang pulong sa Dios nga amoy atong kaluwasan mga igsoon. Ang akong kuang karon dalhon nga pulong sa Ginoo dinhi sa Ezekiel 18:23. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pa hinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron mabuhi siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. So mga igsoon, nag-ingon gid si Jesus Christ nga kung sa atong pagkinabuhi ining ibabaw sa kalibutan, kung moabot man ang kamatayon nato, nga wala pa ta makaghinulsol, makapangayaw pasaylo sa buhi nga Dios, nga si Jesus Christ. Dili gid siya malipay mga igsoon. Malipay siya nga unta kita duol kita kaniya, ipaubos nato atong kaugalingon ug mangayo tag pasaylo sa buhi nga Dios ug mobiya kita sa pagpakasala. Mga igsoon, mo na gusto ni Jesus Christ nga magkinabuhi kita subay sa iyang mga kasuguan. Di kaya nato ang mga sala, mubiya kita sa mga sala mga igsoon. Maghinulsol kita kay ang Ginoo naghulat ka nato, naara siya duol ka nato, naghulat na siya sa atong pagduol ug mosurinder kita nga kaniya uban sa tinud-anon nga kasing-kasing mapaudsanon ug mahinulsolon. Malipay si Yeshua Mashiach, Yahweh Jesus Christ nga modawat ka nato nga do natay kasing-kasing nga nahigugma diya kaniya. Busa mga igsoon, karon pa lang ang higayon nga gihatag ni Jesus Christ nga magpalayo kita sa sala mga igsoon. Tuuhin ninyo ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios muning atong kaluwasan sa atong kalag. Sa hinulsuli ninyo ang inyong mga sala kay dili gid ta makasulod sa gingharian dito sa langit kung doon na pa tayo mga gitang taguan diya nga mga sala mga igsoon. Karon pa lang gitagaan tag panahon. Gamay na lang ang mga panahon nga gihatag ka nato sa Ginoo tungod kay hapit na siya mobalik mga igsoon. Tagain ninyo bili ang pulong sa Dios. Hinulsulan gid nato atong mga sala. Kay ang Ginoo dili gid malipay bisag gamay nga sala. Kinahanglan gyud nga moduol gid ta kaniya. Moduol ta maghinulsol uban sa atong pagtuo pagsalig gugma kan Jesus Christ. Tungod kay siya nahigugma kanato. Naghuwat lang na siya sa atong pagtawag kaniya. Naghulat ang Ginoo nga kita moduol kaniya. Ipaubos atong kaugalingon. Tangtangon nato atong garbo. Tungod kay ang atong garbo munay makapa-impierno sa atong kalag mga igsoon. Busa maghinulsol kita mga igsoon. Kay nag-ingon diya sa Pinadayag 3:20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung kinsay makadungog. Mag-ablis sa iyang pultahan, musulod si Jesus Christ ug makig-uban siya sa pagpangaon kanato. Naghulat lang gid ang Ginoo mga igsoon. Naghulat gid siya nga kita manuktok ang pultahan sa Dios. Tungod kay naghulat lang gid siya kanato mga igsoon, mo ginang pagaingnon nga tuuhi gid ninyo ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong mo ni atong kaluwasan. Mag-unsa man ta ining ibabaw sa kalibutan mga igsoon, naangko nato ang bahandi. Tanan nga mga butang ining ibabaw sa kalibutan, apan ang atong kalag walay luna dito sa gingharian sa langit. Busa karon pa lang mga igsoon, hinuktukin ninyo ang inyong mga kalag. Pamalandungin ninyo kung hain man kapaingon ini katapusan sa mga adlaw. Makasulod ba kato sa gingharian sa langit or dili? Pinagi lamang na mga igsoon sa atong mga binuhatan. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo ang importante dining ibabaw sa kalibutan. Mag-alagad kita sa buhi nga Dios.
Tungod kay dili gid ta makasulod sa ginhargian sa langit kung di ta makigrelasyon kang Jesus Christ. Kinahanglan nga magbaton tag espiritu nga sama sa espiritu ni Jesus Christ. Kay ang pag-abot sa rapture mo nang panahon na kung doon tay espiritu nga sama sa espiritu ni Jesus Christ mo mo atubang ka diya sa kapunaw-punawan naghulat si Jesus Christ kay pagbalik niya naara siya diya sa kapanganuran iya tang rapturon kung aduna tay matinud-anon nga pagpangalagad dunay matinud-anon nga pagtuo kang Jesus Christ busa mga igsoon gitagaan tag panahon karon sa Ginoo nga moduol gid ta kaniya maghinulsol gid ta mo ginay gusto sa Ginoo gyud mga igsoon nga mobiya gid ta sa mga sala tungod kay ang sala iya na sa yawa kung magpadayon ta pagtakasala asa ta paingon adto gid ta sa kalaglagan busa mga igsoon naghangyo mi kanimo ninyo nga tagain ninyo bili ang pulong sa Ginoo nga inyong nabati karon na diya sa Hebreo 3:7 nagingon ang Espiritu Santo. Kung makabati ka mo karong adlaw sa pulong sa Dios, ayaw paghahiya ang inyong kasing-kasing. Naghangyo ang buhi nga Dios nga dili nato ipagahi ang atong kasing-kasing. Ato siyang dawaton tungod kay siya lang gyud ang naghatag kanatong kinabuhi. Dili kita makabalibad mga igsoon panahon nga ngayon ang Ginoo gutom ra ta karong adlaw dili kita makapang panapo di kita makabalibad tungod kay ang atong kinabuhi si Jesus Christ ang nagbuhat ang naghawid nining atong kinabuhi mga igsoon di kita kabalibad sa panahon nga diya ra ta kutob ayaw pa dito maingon nga sa Ginoo kay wa pa ko nakaghinulsol karon pa lang mga igsoon pag hinulsol na gid mo sa inyong mga sala tungod kay ang sala gyud malipay ang Ginoo na mga igsoon. Busa mga igsoon, tabangi ang inyong kaugalingon. Tinuktuki ang inyong kalag. Pamalandungi ang inyong pagkinabuhi ining ibabaw sa kalibutan. Kung nakigrelasyon ba kita kan Jesus Christ, pag panahon nga wala ka nakagrelasyon kang Jesus Christ, pag-abot sa katapusang mga adlaw, ay pa ka moingon nga Lord, pasaylo ako Ginoo. Wala na'y panahon mga igsoon. Yan ang panahon na hukman na tanyag asa tanya ibutang. Langit ka ba o impyerno? Usa hinuktukin ninyo karon mga igsoon. Ang atong kalag ayaw lang ninyo bisi-bisiha ang inyong kinabuhi sa kalibutanon nga mga kailibgon. Tungod kay kining kalibutan, mahanaw ni tunawon ni sa Ginoo sa katapusang mga adlaw. Karon pa lang gayod, tagaig ninyo bili. Ang pagpangalagad ng Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Tungod kay siya lang yun ang nagpalansang sa krus. Tungod sa iyang gugma kanato, nagpalansang siya sa krus. Aron ta maluwas. Unsay agay natong ibalos. Higugmaon na to siya, simbahon na to siya, alagaran na to siya. Tungod kay siya naghatag ka na to sa tanan. Bisag kung saan pa man nato pagpanarbaho, grabe nga pagpaningkamot, kung walay grasya, walay panalangin sa Ginoo, wala lang yapon ay dili mga igsoon. Busa karon pa lang pagigrelasyon mo sa buhi nga Dios. Kay ang Ginoo naghulat lang kanato. Naghulat lang gid siya mga igsoon nga magtawag mo duol kita kaniya. Mangayo kita sa paghinulsol. Mubiya usag gyud pagbuhat sa pagbiya sa pagpakasala. Sama sa pagbiya nato sa mga dautan nga mga butang nga dili na nato gustuhan ato na siyang isalindot atong biyaan sama usab niya na ang mga sala mga igsoon. Ayaw na mo pagbuhat og sala mga igsoon. Kanang magbuhat og sala nga nagtago ta. Unya maingon din ninyong una-unang magpakasala ko, magbuhat og sala kay walay nakakita kanako, walay lang kakita nga mata sa tao. Apan mga igsoon, ang mata sa Ginoo hayag pa sa utong totok nga nagtan-aw sa imong mga binuhatan dinis ibabaw sa kalibutan. Busa kahadlokin ninyo ang sala mga igsoon tungod kay ang sala mo nay makapa-impyerno sa atong kalag ning katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Tabangin ninyong kagalingon, tabangin ninyong kalag nga dili mo masubang ngadto sa linaw nga kalayo.
Tungod kay pait naging kayo mga igsoon kung tuwa na ta dito nasugba na ta sa linaw nga kalayo. Wala na'y kausaban, wala na'y kabag-uhan, wala na'y kapasayloan. Karon nga panahon mo ay angay natong i-surrender sa buhi nga Dios tungod kay dunapay kaluwasan karon mga panahon na mga igsoon. Pag-abot sa paghukom sa Ginoo, ay pata mga yung pasaylo maghinulsol, wala na'y panahon kana mga igsoon. Wala na'y kapasayloan niya ng panahon na. Tungod kay hukom na. Ang iyang pagbalik, ini karon dili na magluluwas. Sa una, pag-anhin niya din nagluwas pa siya. Pero karon nga utro niyang pagbalik, dili na kaluwasan, kundili hukman na taniya kung unsay atong mga binuhatan. Maayo ba o dili maayo nga binuhatan dinis ibabaw sa kalibutan mga igsoon. Busa hinuktuki gid ninyo inyong kaugalingon. Ang inyong nangabuhat nga dili maayo, pangayuin na ninyong pasaylo sa buhi nga Dios. Tungod kay ang Ginoo naghulat lang gid sa atong pangay pasaylo kaniya. Nagpaabot lang yun na. Kay nadya siyang pulong katong gibasa kaniya nga dili yun malipay. Ang buhi nga Dios nga usab kita ka makasasala unya mamatay ta nga wala ta nakaghinulsol. Maghilak ang buhi nga Dios niya na. Tungod kay gihigugma man ta ni Jesus Christ. Usa maghilak gid siya kon ang usa ka tawo nga makasasala mamatay nga wala pa siya makapangay pasaylo ngadto sa buhi nga Dios. Sa karon pa lang mga igsoon, andama ang inyong mga kinabuhi. Kay hapit na si Jesus Christ mubalik. Walay nasayod. Bisan gani ang anghel sa langit, wa gyud nasayod. Kundili ang nasayod ang amahan lamang. Busa karon pa lang mga igsoon, naghangyo gid mi kaninyo nga unta tagaan ninyo bili ang pulong sa Dios. Kung naamoy mga Biblia sa inyong balay, ayaw na ninyo idanok-danok sa suok. Kundili basaha ka na ninyo mga igsoon. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, mao nay dakog bili. Muna importante dining ibabaw sa kalibutan. Tungod kay ang pulong sa Dios, munang atong kaluwasan mga igsoon. Ayaw mo palimbong ni Satanas. Kasi Satanas, grabe kay nga naglimbong karong panahon na. Gibisi-bisi mo niya sa mga bulhaton sa inadlaw-adlaw. Tanang adlaw inyong gitarbahuan. Gihigugma man ta sa Ginoo, gitagaan ta niya, unong kaadlaw ang atoa. Usara kaadlaw ang iyaha mga igsoon. Pero unsay atong ginahimo? Ato pag yun ang giilog. Wala pag yun ato na tagaig bili ng adlaw. Wala na ato na ibalaan ng adlaw. Nga siya unta gani ang Dios. Gibalaan man niya. Ni pahulay siya ng adlang igpapahulay. Busa, nagsubo gid ang buhi nga Dios nga nagtanaw ining kalibutan. Nga gamay lamang kaayo ang nagtuban sa iyang mga kabubuton ning kalibutan. Sa pangayo magpasaylo, dool mo kan Jesus Christ tungod kay maghulat lang siya sa tao nga modool kaniya mga maghinulsol, mga pasaylo ug mobiya gid sa pagpakasala. O ang adlaw sad nga igpapahulay mga igsoon mao ang Domingo kinanglan nga ato siyang alagaran. Simbahon nato siya tungod kay mao kanang adlaw nga angay natong simbahon ang buhi nga Dios, ang adlaw igpapahulay nga mao ang Domingo. Sa tabangin ninyo yung mga kalaginoo, inyong kaugalingon. Tabangin ninyo nga dili mo makaadto sa linaw nga kalayo. Kay duharay paina nato ining kalibutan. Pangutanon mo asa mo gusto mo adto, langit ba mo interno, moingon gid ang mga tao. Langit gid ni. Pero mo nang pangutana diha. Kung gusto ta mo adtong langit, ang atong mga binuhatan, makalangit baka ha? Unang dakong pangutana mga igsoon. Kay wala gyoy tao nga miingon nga mo adto kog interno. Pero ang atong mga binuhatan adto man didto. Di man para pang langit. Kung gusto ta mo adtong langit kinahanglan magpakabalaan kita. Magpalayo kita sa sala. Di ta magbuhat og sala, mga igsoon. Tungod kay ang sala, iya na sayawa. Ang tao nga magpakasala, iya sayawa. Adya sa Roma 6:23, nga ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan, nga naa kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo. Usa, ang nakahibalo, nakadungog karon sa pulong sa Ginoo. Ayaw paghahiagid ninyo yung kasing-kasing mga igsoon. Doon na mo sa buhi nga Dios. Tungod kay ang buhi nga Dios, mo'y atong kaluwasan.
Dili ng mga ribulto, mga larawan, o kung sa kanila, mga hinimo na sa tao, mga igsoon. Asa man dapit, nakuha ang ilang gahom niya na. Nga hinimo ra man siya sa tao. Ang angay na tong simbawon, makotong naghimo sa tibok kalibutan. Ang naghatag ka na tong kinabuhi. Naghatag ka na tong kusog, o naghatag ka na to sa panalangin. Busa, ang nagsimba na mga igsoon nga nagpadayon pagsimba. Igalabo ngadto sa linaw nga kalayo. Mo kanang ginabuhat karon, kadaghanan karon nagsimba sa mga binuhat lamang sa tao nga wala gid na sila gahom. Asa man dapit gikan ang ilang gahom. Nga hinimo raman sila sa tao. Ang angay natong simbahon mga igsoon katong naghimo sa langit ug yuta nga mao si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Tungod kay siya ang gamhanan, balaan, kay moingon siya karon. Wala kay makapugong kanyag moingon siya nga tunawon niya ning kalibutan. Di gid ta makapugong sa Ginoo. Tungod kay siya tag-iya ining kalibutan. Siya naghimo ani mga igsoon. Busa kinanglan nga alagaran nato si Jesus Christ, ang buhi nga Dios. Nagtan-aw lang sila kanato. Nagtan-aw siya kanato unsa atong mga binuhatan. Di ta makalimod kung alagaran ba nato si Jesus Christ o wala ba? Kinsay inyong ginasimba? Kinsay inyong gipakabalaan? Ang ribulto na dinhi sa Pinadayag 21:8 niya dinhi mga igsoon kung asa ta paingon sa katapusang mga adlaw kung magpadayon ta sa pagsimbag mga Dios-Dios, mga pamakak kung sa mga bayratan nga dili gusto ang Ginoo. Niya dinhi sa Pinadayag 21:8 apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumulo, ang mga makighilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo, nga nagsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo, ug asopre nga mao ang ikadawang kamatayon. Musugot ka kaigsoon, nga ang tibok nimong lawas, ilunod dito sa linaw nga kalayo nga wala na ipagkapalong. Busa karon pa lang pamalandungin ninyo mga igsoon. Kay kung magpadayon ta sa pagpakasala, adto gid ta, di gid ta makapamalibad sa Ginoo. Busa karon pa lang hinuktokin ninyo kung asa mo paingon. Kung gusto mo sa langit, pagpakabalaan ka mo mga igsoon. Dawatan ninyo si Jesus Christ na mo'y makaluwas sa atong kalag. Kay kung magkinabuhi bitaw ta nga subay sa kabubuton sa Dios, wa gyud tay kahadlokan mga igsoon. Di ta mabalaka sama sa akong kinabuhi. Wa na ko'y bana, wa ko'y trabaho. Way mo hatag nako nga mga tao. Pero gitugyan nako ang akong kinabuhi kan Jesus Christ. Giuna nako siya. Siya tanan ang akong ginauna. Kung sa gibuhat sa Dios akong kinabuhi mga igsoon. Wala ko niya pasagde. Wala ko niya pagutmi. Wala ko niya pasmuha. At tanang panahon, na ako'y gikaon, na ako'y makapalit nga kwarta. Una diya pag-inon na sa empulo nga, kung unsay araa kanimo, pasalamati ang buhi nga Dios. Tungod kay, ang tao bitaw mga igsoon, kung magtinud-anon sa nga buhi nga Dios, di gid niya pasagdan. Ayaw ninyo higugmaa ang salapi. Kay ang higugma sa salapi, dili yun na makapahimuot sa Ginoo. Although, manginanglan mo sa kwarta, may igsoon, tungod kay magamit mo na nato kung sa atong gusto mapalit. Pero ayaw na gina mo ay priority sa inyong kinabuhi. Tagayin ninyo bili ang pulong sa Ginoo, tungod kay di ta niya pasagdan, di ta niya talikdan, di ta niya pagutuman, dili yun itong kanyang Ginoo nagsaad gid na anak. Tuuhan lang gid nato ang pulong sa Dios, tungod kay tinuod gid na mga igsuon. Dili na bakak ang nasa Biblia. Kung nagid mo Biblia sa inyong balay, basaha gid na ninyo mga igsuon. Ayaw na ninyo tago-taguin asa ninyong ipambutang na inyong mga Biblia. Tungod kay kanang Biblia pulong na sa Ginoo. Muna yung atong kaluwasan mga igsuon. Kung magtuman bitaw ta sa pulong nga magbasa ta sa Biblia, nya tumano na to. Adto gid ta sa kaluwasan, adto gid ta sa langit.
Gusto man tantanan nga mga tog langit, may tao nga di adtog impierno, busa karon pa lang. Kung naamoy mga Biblia, basaha gina ninyo mga igsoon. Kay importante gyud sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mo nang makapabag-o sa atong kinabuhi. Kanya to, ana gyapon ko mga igsoon, dili ko mo basa sa Biblia. Miingon pa manggali ko nga, kung unsay akong namatan mo na akong pakamatyan, apan sayop dayto nga mga istorya mga igsoon. Panahon nga tawag na gid ko sa Ginoo, wa gid ko nakapamalibad. Nag-alagad gid ko sa iya hantod karon. Salamat gid sa Ginoo nga hantod karon gitagaan pa ko niya kusog. Kan ko niya maing panglawas. Kay gisaglig gitugyan ako ang akong kinabuhi ngadto kan Jesus Christ. Usa kamo sa mga igsoon. Tumana sa ninyo ang pulong sa Ginoo. Tuuhi gid ninyo si Jesus Christ atong kaluwasan, atong kabaskog, ang atong tanan. Wala gyud makon sa atong kinabuhi kung mosalig ta sa buhi nga Dios kasi Jesus Christ. Busa mga igsoon, hinuktoki inyong mga inyong kinabuhi. Kung makasulod baka gyud ta sa gingharian sa langit mga igsoon. Tabangin ninyo inyong kagalingon nga pagabot sa panahon nga matubang ra ba kita sa Ginoo. Dili ra ba kita makaikyas. Batag tigulang. Dato pobre. Matubang kita sa buhi nga Dios. Muhatag kitag husay mga igsoon kung unsay atong binuhatan ning ibabaw sa kalibutan. Busa karon pa lang mga igsoon. Pagbag-o na mo sa inyong kinabuhi. Ayaw mo pagpalimbong ni Satanas. Kay grabe na kay si Satanas ang limbong ining kalibutan. Tungod kay nasayod siya. Nagamay na lang ang iyang oras ining kalibutan. Silutan na siya sa Ginoo. Usa, grabe kay ang pagpalimbong sa mga tao. Bata man, sa garang, wala pa kalibuot. Wala na, grabe na kay siya makakuan sa cellphone. Grabe na sa siya kay mamalikas. Sagdi pa kay siya balong mga istorya, ang niyang pamalikas, tinaw kaayo. Unang gilimbong ni Satanas sa mga tao. Usa, likayan nato na mga igsoon. Tabangan nato itong kagalingon, nga dili ta masugba dito sa linaw nga kalayo. Wala na rabagit tay kaluwasan dito mga igsoon. Magtiyabaw na kita sibok na tong kinabuhi dito. Dinhi makapahuway patag unsa atong kalisod dire. Kaning panahon nga grabe kay kainit, may tagay init kay tanan, grabe kay init. Pero wala ra na kiting dinhi dito sa impierno mga igsoon. Tungod kay tuwa ka na dito, naglangoy ka na to sa linaw nga kalayo. Gusto day ka dito nga magsige kag tiyabawa dito sa impierno? Ako digig ko gusto. Kay sakit mo ganig pasok ta sa ato lang kalayo. Dangan pa ka nga tibok na tong lawas, igalabo nga to sa linaw nga kalayo. Usa, ato yung hinuktukan mga igsoon, tabangan na tatong kagalingon, na dili ka makasugba dito sa linaw nga kalayo. Tungod kay pait gid kayo. Aya bata mo singgit Ginoo. Tabangi ko Ginoo. Pasaylo ako Ginoo. Wala nay kaluwasan na mga igsoon panahon na wala nay kaluwasan. Karon ang gihatag sa Dios. Kaduna patay kaluwasan mga igsoon. Muduol lang ta kan Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, siya atong kaluwasan. Kay ang Ginoo gugma. Gugma lagi ang Ginoo, pero magpadayon sa pagpakasala, silutan ta sa Ginoo. Di na siya mahigugma nato tungod kay nagpadayon man ta pagpakasala. Wa man nato tagay dili ang iyang pulong. Wa ta magbago, wa nato balaana ang iyang adlaw ipapahulay. Nagtuman na ta sa atong mga inadlaw-adlaw nga panginahanglanon, nagnegosyo ta, matag adlaw ato nang gilahimo. Wala nato tagay ang Ginoo panahon nga ato siyang alagaran, ato siyang simbahon. Sa mga igsoon, yaghat kamo namo karon nga unta muduol kamo sa buhi nga Dios si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Tungod kay siya lang yan atong kaluwasan. Pagabot sa panahon, ayan ata maghinulsol nga wala na'y panahon mga igsoon. Busa karon gyud mga igsoon, do na pay panahon nga gihatag sa Ginoo. Gamay na lang ang panahon, abi ninyong mga igsoon kon kaning kalibutan normal pa ni. Dili na ni normal mga igsoon. Mugrati pa ni. Ha? Wabot paghuman sa rapture. Kining kalibutan, grabe na ni ka sakit, kadaot. Grabe na ni ka lisod. Kay naa diya sa Biblia, tungod sa kagutom, tungod sa kalisod sa tibok kalibutan, ang mga tao magkinananay na lang, mahimo ng mga kanibal. Usa mga igsoon, duol mo sa buhi nga Dios. Tabangi inyong kagalingon.
nga dili mo masilutan ngadto sa linaw nga kalayo mga igsoon. Tagay gid ninyo bili kay ang pulong sa buhi nga Dios dili gini mo labay nga kawang mga igsoon kun dili do na gini katapusan, do na ni ang nagtuo kan Jesus Christ, do na kaluwasan. Di gid siya makadto sa linaw nga kalayo. Kung mahinadlokon ta sa buhi nga Dios, nagtuman ta sa iyang mga sugo, nagpalayo ta sa sala, adto gid ta sa langit nga iyang giandam mga igsoon. Ang mga tao dili mo tuo nga dunay langit. Bagong yuta nga giandam sa Ginoo. Dugay ra na yang nang giandam, dugay ra na andam mga igsoon. Pero ang mga tao palang wa pagyud maandam. Wa pagid sila makapangandam sa ilang mga kaugalingon. Nagpadayon sila sa mga buluhaton, sa mga kailibgon, mga kalibutanon nga mga buluhaton. Ang Ginoo wala gid nalipay na mga igsoon. Ang ikalipay sa Ginoo kinanglan nga mo alagad gid kadto kaniya. Simbahon na to siya, tuuhan na to siya, nga siya ang buhi nga Dios. Siya ay kaluwasan. Walay laing makaluwas. Dili na makaluwas sa mga ribulto, mga larawan, unsa na nga mga hinimo sa mga tao. Wala. Kay gikaligot-gotan ka na sa buhi nga Dios. Abi nimo ang pagsimba nimo niya na kaluwasan sa imong kalag? No. Di kagid maluwas anak mga igsoon sa katapusan nga mga adlaw. Kay mao nang hantod sa imong pagkamatay, nagsimba ka niya na. Na mo na mo dalang adto nimo sa impyerno. Abi ninyo wa gid nakahimuti sa buhi nga Dios. Sukad pa kanya to sa kakaraanan. Nag-ingon na gid si Jesus Christ. Nga ayaw ka mo pagsimbag lain Dios. Sa Exodus 20 verse 3. Nag-ingon siya, ayaw gid mo pagsimbag lain Dios, gawas kanako. O siya lang Dios di aton simbahon. Dili din na makaluwas atong kalag kana pagsimba na to, ludluhod ta na ng mga ribulto. Ako anak gapon ko mga igsoon. Yato sa wala pa ko magbuhat sa Ginoo. Anak ko, luhura ko na sa mga ribulto. Di ko bala na lang niya kung tungod sa linuhod diya sa kanang mga Diyos diya, mga ribulto. Panwalay kabaguhan ng akong kinabuhi, mga igsoon. Nakita siguro sa Ginoo ng akong kasing-kasing, iya kong ipadalhan sa mga mensahero, sama sa amo karon, nagsangyaw mi sa iyang pulong. O kinsa katong kasing-kasing nga dunay matinud-anon nga nagtuo kan Jesus Christ kana pagaluwason gina niya mga igsoon. Sa karon pa lang mga igsoon, gamay na lang panahon mga igsoon. Gamay na lang yun. Nga mobalik siya. Usa, karon pa lang, mangandam na tadaan mga igsoon. Iwata kabalo. Unyang gabi, ugma, ug sunod adlaw, sunod buwan, sunod tuig. Pero ang atong angay pagabuhaton mga igsoon, mao nga mangandam ta sa atong kalag. Maghinulsol ta permi. Mga tagpasaylo sa buhi nga Dios. Ug mobiya gid ta sa sala mga igsoon. Kay kanang sala gidumtan gina sa buhi nga Dios mga igsoon. Di gid siya malipay kung magpadayon ta pagpakasala. Kaya ang atong pagpakasala, abi na to walay silot. Ako anak gyapon ko sa una, abi na ko walay silot ang sala. Pero pagkabalo na ko sa kamagtuoran mga igsoon, grabe ba nga sala. Matag usa nimo kasala, usa na kasilot. Pag daghan na kay kasala, gitigong na sa Ginoo imong sala. Grabe na kay nga silot mga igsoon. Usa karon pa lang, biya na mo sa pagpakasala mga igsoon. Ipasulod ninyo si Jesus Christ sa inyong kasing-kasing. Tagay ninyo bili ang iyang pulong mga igsoon. Mga igsoon, ihatag sana ko ni sa akong kauban. Salamat sa inyong pagpaminaw.